Sa yutang natawhan, Mindanao nga mahal. Bisan unsang problema at orang atubangon tanan. Sa kabukiran, sa dagat ug kapatagan, katawan nagiusa para sa kalinaw nga gitingguha sa tanan. Sa matag barangay, adunay mga damgo. Sa matag pamilya, adunay pangandoy nga bag-o. Bisan ka pobrehon, usahay makapaluya. Padayon gihapon kay paglamang atong kusog sa kada adlaw. Sigaw sa Mindanao, paminawa ang tingog. Tingog sa katawan nga dili gyud malumos. Sigaw sa Mindanao, atong ipadayag ang gugma sa atong yuta, dili gyud mapapas. Mindanao, Mindanao, usa ta ka pamilya, bisan lahi-lahi magtinabangay gihapon ta. Sa mag-uuma nga sayo mo subang singot sa agtang, para sa pamilya ang panginabuhian. Sa mangingisda nga mosakay sa dagat, para sa kaumaon. Bisan peligro ang pagpanaw sa halayo nga dapit. Ayaw kahadlok, ayaw pag-undang. Bisan pa og lisod ang atong pagpanaw. Kay kung kita magiusa ug magtinabangay, ang Mindanao mo sidlak sa bag-ong kagabion. Ug